Taliwa sa bunok sa pag-uwan nga nasinati din sa Sugbo sa nilabayng mga adlaw, mga mulupyo sa F. Villa sa barangay Tipadilla ning dakbayan sa Sugbo nireklamo sa kawalay aga sa tubig sa ilang dapit. Si Jason Araraw namutik na lang kuno ang mata sa pagpinaabot sa aga sa tubig nga gikinahanglan kaayo sa ilang panginabuhian nga karinderya. Apan gipasabot sa mga opisyal sa MCWD nga dunay pump sa dapit nga nasunog apan ila na kini nga giaksyonan. Gipaniguro sa kadagkuan sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD nga above normal na ang supply sa tubig sud sa ilang franchise area. Gitataw nila nga dili ihapak ngadto sa mga konsumidor ang taas nga presyo sa tubig nga gipaubo sa desalination process. Samtang gikatakdang ipatuman sa MCWD ang aumento sa singil sa tubig sa buwan sa Hulyo. Apan nagpaabot pa sila sa approval gikan sa Local Water Utilities Administration. Amo nang i-flashing mama, amo lang nang i-atuon dito kay wa pa may ka-receive og kanang water quality problem. Kuwan nga wa may tubig because lubog ang tubig. Munang dili sa nato i pagawas, di ba? O mulubog magong tubig mag-uwan.